Nagmasulubon ang pamilya o kabanay sa ginangatan ni Kenneth Joy Himarino, 30 anyos, nga residente sa Purok 3, Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte, nga nakabsan sa kinabuhi. Apil na ang gibuntis niini. Human banat-ugan sa nahugmak nga 15 feet nga pader sa ilang balay atol sa pagtayog sa 7.4 magnitude nga linog pasado alas 10 sa gabi, Sabado, Disyembre 2. Samdansab ang bana niini ug ilang 7 anyos nga anak. Subay sa report, pagawas na unta mga biktima sa ilang balay dihang nahitabo ang insidente. Daling gipangdala sa ospital ang mga biktima apan dead on arrival ang babaeng buntis. Intensity 6 ang nasinati sa Tagum City ug Davao del Norte. Gisuspensyon na sa Davao del Norte provincial government ang mga klase ug trabaho sa probinsya. Sa hinatuan Surigao del Sur nga mao'y epicenter sa linog, daling na makwit paingon sa mas luwas nga lugar ang mga residente. Daling nagpagawas og tsunami warning ang PHIVOLCS aron mapaigmat ang mga residente nga namuyo duol sa baybayon, hilabi na sa Surigao del Sur ug Davao Oriental. Daghang istruktura ug kabtangan ang nadanyos sa kusog nga linog. Suspended na sab ang mga klase sa pribado ug pampublikong mga eskwelahan sa hinatuan alang sa pagpahigayon ug safety inspections isip kabahin sa precautionary measure aron ma-evaluate ang structural integrity sa mga school building. Sa Davao City, nakuha og video ang paglihok sa dako og taas nga building sa Quimpo Boulevard ato sa pagtayog sa kusog nga linog niadtong Sabado. Wala hinoy natala nga dunay naangin nga kinabuhi. Intensity 4 ang nasinati sa Davao City. Suspendido ang klase sa tanang level sa pampublikong mga eskwelahan sa Davao City kaganiha Disyembre 4 ug gitugutan ang work from home sa mga pampublikong opisina. Kay dunay gihimo nga rapid damage assessment sa tanang istruktura ug pasilidad sa syudad. Sukad niadtong Sabado sa gunson nga nasinati ang mga aftershock sa linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.